Gikan ko sa school. Nag-make up artist ko dito. Tanawa, nindot kay ko mo make up, no. Way ka parihas. Gwapa na ko kol, no. Gwapa na ka ni Termina. O lagi naman ni Magic. Kabalo ba ka, Kiray? Nagdamgo ko gabi, Kiray, na kanang make-up artist daw ko. Mo gusto na ko ikaw akong make-upan kay ikaw man akong friend. Ala no, nindot ay kag damgo, no. Ing-ani man to sa akong damgo, bay, di man tulok po nog make-up, lingin-lingin, ana oh. Hala, gwapa na kay ka, Kiray. Gingnan ti ka nga make-up artist ko og puti ti kang nawong. Hapit na mahuman, Kiray, eyebrow na lang. Charan, human na. Gwapa na ko ni Termina. Oh, ma-proud jud si Papa na kuha ni Dots kay gwapa kay ka. May nga lang, kakuha ko sudan ron. Na ako'y pasudan sa akong anak nga buutan. Kansa, murag wala mo kakita ng Charmina ron. Nga hapon naman. Ah! Oh, maayo ni uli na ka. Asa man kagikan? Gikan ko sa school. Nag-make-up artist ko dito. Oh, maayo, Charmina, kay makeup artist na ka. Dapat lang, ma-proud ka na ako pa. Kay ngano di ay? Kiray, dali na. Time pa para good be. Nganong nagtalikod man na? Aron ma-excite gani ka, no, kay hawki ko mo make-up. Atubang na, Kiray. Tanawa, nindot kay ko mo make-up, no. Way ka parihas. Gwapa na ko kol, no. Charmina! Giunsa man nimo si Kiray? Mura na ginulbot sa pansyon. Naam ako gisundugan na sa video nga ni apil og Miss Universe. Kol, cute na kayo ko kol, no. Day! Oo, cute na kay ka. Nindot na kayo akong kilay kol, no. Oh, nindot kay mo kilay gyud. Charmina! Gihimo naman ni mo kabaw si Kiray. Kol, mutanaw daw ko sa akong naong, bi. Charmina! Ihatag mo sa amin. Dara oh. Kalain sa akong dakway, Termina, giunsa man ko nimo. Ay, dapat gani magpasalamat ka kay gimikapan ti ka. Tanaw ra, Charmina. Tanaw ra ang dagway ni Kiray. Maot kaayo. Eh, Papa pa naman ti ka. Dapat ma-proud ka na ako. Kaladiran ako na pangit na danog naon si Kiray. Naglisod makani kong make-up ana. Ay, kalain sa akong dagway. Tanaw na, Charmina. Niligid na ino ni si Kiray. Unsaon na nato ni ron? Dili na lang ako na sa lapa. Tabangan na lang ako na siya. Kung ikayo. Ay, kalaban na ta, Termina. Giunsa ko nimo. Pagkabadlunguna gining bataan eh. Gidamay pa si Kiray na iya kabuang.